6:34 na, my loves. Love Radio, time is the Philippine Standard Time. Mayong evening na po sab. Gihapon ka natong tanan. Duyog ta sa paglanog-lanog. Hala, sige, pabati na po ta. Karong mga taknaan, no? And we are live, by the way, sa tuwang Facebook account, Love Space, Radio Space, Davao. Alakaw ba po na ako kung kasparring partner? Karong gabi na, my loves. Anya sa Japon ang inyong gwapong taraway lumping. Kini, sila yung bapa, oh. Pabati niya mo kanya ito, duyog niya mo sa paglanyo-lanyo. Kabulok ko ba sa inyo, ha? Kabulok pa kong itsungit, eh. Oh. So, mayo gitawon nga na timingan karong mga tsak niya. Ma-timing gid nato join nyo. Ang problema lang, isa pa natog ma-timing pa nato permintin, pero wala gyud makaingon. Oy, mga unta ninyo. Madlok sila joy kay kabulok sila tinud-on nato. Ay nako, kabaw ba Lolo Baba nga mga Pinoy gitaw, no? Basta mga kabuang present yung kayo, ilabi na ni mga taga Mindanao. Shush. Kabaw ko anya. Sa sugod pa lang pahimang nyo. Nagpahibalo. Ang ato ang lokal nga panggamahan nga mag-quarantine ta. Shush. Nanggawas na yung mga trip. Mailan ganyan mo. Unya tapos siguro mayo ibutang sa Guinness World of Record bitaw. Nga mga Bisaya sa Mindanao. Mga bright kasi tanyang bright. Saka bright nato nyo. Kalas kayo tag bright eh. Gani kay tiyaw muna. First wave pa lang gani ha. Nauso na ang TikTok. Second wave, inflatable swimming pool. Third wave, online food. Fourth wave, kaang. Fifth wave, barter. Sixth wave, faced up. Dadali po dyan yan. Seventh wave, black and white pictures. Tapos karon 8th wave, bag-o na po sad my loves. Ako siya kayo niya, Joy. Avatar. Naka-avatar na ba tanan? Mga abat na bang tanyan, ha? Tingala ko, dagkam kayo nang gawa sa ning mga nawong sa tuang wall na ito nga mga kingkoy. Inyo pang gina-avatar ang inyo mga picture nga hagbay raman tao na murag abat. Wow, kung makapagsalita. Mabitawa ta ng apil-apil kay basinyag masawayan ta may nang kitay makauna. Tama ganyan yung mga ibuhat, Joy. Ganyan yung mga kuhain ganyan, mga pinagbabawal na teknik yun na, no? Anyway, babati mo my love, 0965-538-4351. And we are live again, once again, my love, sa ito ang Facebook account, Love Space, Radio Space Davao. And also, sa ato ang personal Facebook account. Okay. Gahangad mo din niya ito ang kamera. Tora. Gahangad din siya. Yan. Hindi na siya naghangad. Muratag nagtago. Okay, so again my loves, mayong evening di ay tapos mo na ni-greet ni sila kay basi mong lood ni mga lood dadaan. Lulan ba sila? Yan, pa shout out Orlando Anya Vesal Lumaad. Okay. Shout out Johannes Lakiri, Anabel Tapayan de la Serna. Hi po, kumusta? Watching from Riyadh, Don Carlos Bukidnon. Okay, good evening. And sino pa ito? Okay, dami nyo idol, pakigreet po sa akong anak nga birthday niya karon. Happy birthday my baby shark Sign Dela. Okay, watching from Hong Kong, lucky to have you idol. Pa shout out naman mayong gabi di ay shout out ko sa Natividad family, labi na nasad Toledo family, salamat. Geraldine Damla, good evening po sa ninyo. Hala, sige, kindly share ang atong Facebook live my loves ha. Okay, malalag sa rabi at taon mag-live ani ato ang kuan no. Siyang callboy kasagaran gud. So palihog og share and scattered ang atong Facebook live. Okay. Musunod na ang Hugagi Confession kini kay interesting ini siya nga program at ang inyo taud-taud ha. So palihog og like sa ato ang page Love Space Radio Space Davao.
aron na updated mo sa ato ang program later on sa itong pagbalik. Hukagi Confession, kami gyapon niyong kauban kini si Michael Ling. O kini po si Lolo Baba, oh.